Anay ha, anay. Mapusag ka. Tapos, basta maupay ko tinawong. Magapo na ako. Ito. Ay. Taano man, okay na. Kinito. Ano, may dako na kukunan na guti. May dako na kukunan. Ano ko na hindi ni Mari kung nga akong pisto. Kay, minti damo tak mga customer adlaw-adlaw. Uy, ano bumalik ka man? May molol ka na liwat? Ay, waray God. Tuod gud nga hoton nimo sir nga akon nga yan na nga tuig magririko ako. Nakauyab pagod ako. Kay kita, lingkod. Kay kita ko nimo kamot, ini nga tagadi. Magrili ko kagod. Ano man mo ginhimo nga? Nagriko ka man. Then nagbaligya ako tuna ngan hinbalay. Amot at diskarte. Pero man mo baligyan mo balay, kanin tuna. Damo man adto nga tagmil. Sugad nga 500 damo. Amot ta kinibili ba na imo? Kumani ka ka imo kay to na ako naong ipaparepair ko imo kung maaram ka. Oo, na-repair pa ko nawong. Ano nga, ipapa-repair mo pa man tim nawong. Agi, ni nga akong ugangan kay diri gipapasa ka nga tayra. Kaya ano, di pagpasakahin mo. Agi kay taknoong kun kay dakot repironon. Wala problema. Ay, doon tatay mo nawong yan ha. Dipatang. Daw, kikitaon ta. Tidak mo din hinita kinayad niya nawong. Steady. Daw. Patatanong na. Steady. Makurit pagpagwapo. Makuri. Didala ha? Sino lang may kukuhaan ko la ha? Gwapo na gud kada naron niyan. Yan ang kabisa nak niyan kumaturog nga gabi haira to kon maurugangan. Papahigdaon na gud akat siguro. Maiya pa man adi. Ade. Ade ha? Ito. Okay na siguro, okay na. Dito yan, napakatuyan natin ugangan kay sigurado nga. Steady. Okay. Mabusag ka. Anay. Mabusag ka. Tapos, basta maupay ko tinawong. Magapo na ako. Ito. Ay. Taano man, okay na. Kinito. Ano, may dako na kukunan na guti. May dako na kukunan. Tanong na. Pinangaot ako nung pero man, ton akong baray din hay mo. Kunla. 15,000. Ay, 15,000? 15,000 la. Ay, sakto ka nakadara king 15,000, ade. 15,000 la, 15. Balik lang nga di kun. 15,000 ito ha. Balik lang nga di kun sibiring ba't na yung maurugangan nga. Kuan, diri ka pagwapo. May datapain yung naguti ay, may dapako. Kuan, may dapak pagpagwapo pa, gurugwapo yan ha. Dito yan ka na Mga pirato ka simana og sakdiri ko marigo. Mga duha na lang ka semana para sigurado nga dumikit gulit na akong gimbutang nga yung mga pagpagwapo ha. Oo. Sige. Dinak magiha, maka din ako kay parang makaturog dito na akong maurugang. Maka din ako. Sigurado pa sudlong kat yan ha. Yahay. Damo lang sa lapi. Yan na, kay gwapo na ako. Dili nak maawod. Kitaan nga na ako ito na akong uyab. Takot pante. Makanto ako ito na akong maurugangan yan na. Kay papasikat ko yung akong kagwapo. Kadiung ko.